Wow, burrito kong manok si chicken. No. Okay, gloves de. Chicken cordon, pahapak is chip. Diri mga chicken. Buah. Mao na mga sikreto. Anya man na ato man ni nagaghang. Sarap. Una nga babae, pertig yung guwapaha, panit niya. Perting nga misa, perting lamia, perting lamia. Una ang silingan na mga gwapa, grabe siya kagwapa. What's up mga pitot? Mustamot, niling mitot. Kita di tabulat na. Kita damig kaon, ha? What's up mga lingkod? Ruita, di tiniliwang sana. Daham na project. Perasa dito mo ba? What's up? Ngita damig kaon ni Brad from Kapakita chapter. Shout out sa magpa-shout out. Ingaw kayong daan ka. Gamay-gamay kayong mga tao. Ngita kaon. Naran ni puso bang naaman dito bang, gawas bang. Labang dah. Labang. Mingaw kayo. Mingaw na kayong karsada guys, sugod na guys. Nagsugod ng Pinisikyo. Tukyo TV. Mamirahay. Isog nga customer. Mangitag puso. Ha? 15 minutos pa bang? Cholo lulot. Asa? Ya, at sud. Yes, mga to ekonomi sa sud, sa sulod. Sa Tiktilaok, gagaw ni Tiktili. Amang ko ni oy. Wash out mga taga sa Japan. Labang taga Cebu. Yeah, dara. Tutulook ang electric. Kusoy, manok. Hindi ka na kayanin na. Tiktiliik. Chip. Neng. Asa man tabang? Sunod ko sa mga gaon. Sunod ni agalon. Sam na. Pili. Ding. Yata ko agaw na. Si agalon. Yes, nata sa Tiktilaok guys.
tik og sila og bisagol ba tikla og. Sululot. Yummy. Sana. Oo, guys. Sululot, guys. Yummy. Paborito mo nga po, silugkod. May manok mo daw? Guys, may manok din guys. So, ari lang dyan. Wala nila ay nakitaan. Ari may nitik tulaot. Lamni ka lang guys. Paksit. Alright. What's up? Samang pa shout out. Siga kung mata. Unay! Ano tinggal hati? Mga masarap na sudan, tiktila o pang. Guys, sa mga ganahan mo kaon, naareta dire, Robinson Radapit. Tiktila o paborito no. Paborito na sambayan na ng Pilipino. Ha? Tara guys ayo. Dasi ate. Tingnan mo ate. What's out? From Japan. Naada yun. Daraawa. Try kung guys. Naada yun. Order mo. So, naatay po panda. Naada yun guys. Tiktilaok. Order mo rin dito. Pick up here. Naada yun. Okay guys. Wow. Whole chicken. Okay, sorry, ani rising. Ay, tapos mas banday. Saan na mate? Ha? Ano may timbang mo na? Kanang usa ka manok, kapila na kuan. Yo. Tiktilaok lang masarap. Ari na mo dire mga guys. Palit na mo dire kung kinsa tong gigutom. Hunat na mo dire. Barato ra dire. Alright. Yeah. Alright. Ano ka ba ni guys? Pinagagahin sa credit guys. Oh, na siya. Ato na. Anak na. Wow. Burrito kong manok si chicken. Anak na. Okay, gloves te. Chicken cordon, pahapak ng escabeche. Dire mga chicken. Buah. Mao na mga sekreto. Ano man na ato man ni ganang gaghang. Surambang ana na. Butang man ato. Ato ni. Sama. Ay daghan mga accessories ra. Ihurot na tanan guys. Mao na mga sekreto. Dagan nag mga secret recipe. Bas. Ano na mo nagbaste? So ano man na ano man ko tubang timpla din na pugson. Lukuton din na. Ano na. Iguman. Sud sako, gamay nga sako. Asa tong gamay nga sako? Daray gamay nga sako ay. Ato na. Daray. Man, anak na do. Napaw sayang ka di na ihatag. Kutob riti tanaw. Lami siyang babuya. Ato ni. Alright. Guys. Tikila o